ba sa nailad sa mga fake DSWD social media pages na nagpasalig og kwarta uban pang hinabang? Aron malikayang kini, ani ang inisyatibang giungo sa ahensya ang gitawag og tamang tulong sa tamang impormasyon communication campaign. Usa sa maghatag kaninyo og insaktong impormasyon alang sa insaktong tabang nga imong gikinahanglan mao ang opisyal nga social media page sa DSWD. Daghan na sa mga kliyente sa ahensya, ilabi na ang mga benepisyaryo sa Pantawid Pamilyang Pilipino kon 4Ps, Assistance to Individuals in Crisis Situations kon AX, ug uban pa ang ni-follow niini. Kada bisita nimo sa buhatan sa DSWD or sa mga payout, pangitaa lang ang desk signage sa tamang tulong sa tamang impormasyon ug mahimo kang mo-scan sa QR code niini. Dayon mo like and follow. Nining panahon nga dali mo katap ang masayop nga kasayuran, labing mahinungdanon ang pagsusi sa kamatuoran gikan sa insakto o kasaligan nga tinubdan sa impormasyon. Kini si Charmaine Tamara alang sa DSWD Central Visayas Update.